Ayong hapon mga higala, mga igsuon no. Ni ana pud ko sa akong istambayanan sa likod sa balay sa akong busing ay wala man milakaw. Relax sa tano. Ya video gamay para ato ang mapaabot pod ang atong mga pagpangumusta sa atong mga higala no. O maayong hapon kanatong tanan no. Amping jud ta kanunay mga higala, mga igsuon tungod sa panahon nga mokalit lang og ulan. Labi na gyud ang ulan, adunay sagol nga hangin nga kusog kayo no. Mag-amping gyud ta niana, labi na gyud sa atong balay nga dili konkreto. Pareha sa akong balay gamay nga dili konkret, murag kulbaan pud ta no. Labi na moabot ang hangin ug ulan. Pero kanunay jud na ako gipangayo sa mahal nga makagugahom mga igsuon, mga higala nga ilikay niya no, ilikay lang niya ang mga ingon ana nga panghitabo kay wala man pud tay ikapaayo no kung maguba ang atong balay. Mao nang atong gisaligan pag-ampo lang jud kanunay no. Labi na gyud sa ato ang pagbiyahe sa mga nagabiyahe kanunay no, sama na ako nga driver, amping lang ta ug kanunay ta mag-ampo bago ta mag-duty no. Kung unsa may mga lakaw nato kanunay nato na iampo sa Ginoo ug pasalamatan nato ang tanan nga moabot kanato ug ingon man nga magkinabuhi ug matarong no, ay para pod ikahimuot sa Ginoo. Ug shout out sa tanan na akong mga higala no. Kana lang ug mayong hapon ug kanunay amping higala igsuon.